Hello, ni ano sab kita pagtuon ining ang Santos nga Biblia gikan sa Latina Vulgata. Akong basahon karon amo gyud isyu nga mga pastor daw kuno mao ay naigo ini nga teksto, pero atong tan-awon dinhi sa Isaiah 56 bersikulo 11. Og mga iro nga lampingasan uyamot walang kailag unsay kabusog. Ang maong mga pastores nagabutang dire wala makailag sa labutan, ug ang mga tanan na nagtipa sa ilang dalan ang usag-usa ngadto sa ilang kahikaw sukad sa labing taas mahangtod sa labing ulahi. Remember, maghisgot kag pastor or magbalantay na. Pare, pastor, bishop, magbalantay na sila tanan, dili nga pastor sa Sabadista kay mao dito kuan kanang isyo. Pero niya kinsa man ni bersikulo 12, dali kamo manginom kitag bino. Kinsa may nagtugot og bino? Kinsa may nagpost nga lami ang beer? Kinsa man? Pastor ba? Dili. Og magpuno kita sa kahubog. Hubog, mga hubog. Kinsay daghan sa grupo nga grabe ka pala hubog. Nagtinigbasay kay grabe ka hubog. Og mahitabo nga ingon karong adlaw may nusab ang ugma ug labaw pagayod kayo. So grabe na kaadik sa inom. Klaro kay diri sa ato pa dili mga pastor sa Sabadista ang naigon ini kundi kadtong grupo nga kusog mo inom nagtugot og inom pala inom.